man jud mi kwarta kisa magtinir nalang ubino kulapo kalay siyo bayaning gwapo unsa maning tama wako kasabot palihog pasab tako dagay ta ang tuduan at ayatay magsige na lang jug pabadlong minanay ug tatay dagay ta ang tuduan at ayatay magsige na lang jug pabadlong minanay ug tatay unya kumanguyap has kang pirting torpeha kailangan pa jud nga mo inom unya kung mahubog wanay ganang manguyap kay labad ng iyang ulo unsa maning tama wako kasabot paliw